Mga kandidato gikan sa pagka-gobernador hangtod sa pagka-provincial board member din sa Lalawigan sa Sugbo nagpahigayon usab og peace covenant kaganang buntag apan Menos ra ang Nisanong sa maong kalihukan. Si Chona Carrion sa kinatibuk ang detalye. Gisugdan sa Unity Walk uban sa kapulisan, kasundaluhan ug mga kandidato gikan sa Naga City Hall hangtod sa Shrine of St. Francis of Assisi diin usa ka santos nga misa ang gipahigayon. Mobilita sa mga kandidato nga maghatag ito kalabungan, hibusahan o kabilang kalampusan o kaluwasan. Ang Cebu Provincial Police Office ug Provincial Comelec may nagpasiugda og peace covenant signing alang sa mga magpapili pagka-gobernador, vice-gobernador, kongresista ug board members sa tibuok probinsya sa Sugbo. Human sa misa gipapanumpa ang mga kandidato usa sila gipapirma alang sa malinawon ug limpyong eleksyon karong Mayo. Apan pipila lang ka mga kandidato ang misanong sa maong kalihukan. Mabitaw nang untaan ako unsaon partial peace ra kay kami we committed to that pledge but they're not around. According to the CPPO, ni commit man kuno sila, ni confirm sila nga mo attend. But I guess do natin ngay last minute change sa ilang schedule. Silang Vice Gov ug si Gov Junjun naaman sila karon sa Alegria. Okay. Oo. Distribution sa BHW cash incentives. So that's part and function manggod sa ilahang office karon, so medyo ngadto sila ang naa silang duha dito karon. A message for the organizer that I should have to value their effort because that as of this moment in time, that's what we need, not only for our district, for Cebu, because practically Cebu is a very peaceful province, but we have to send a message all over the country. Matuli Superintendent Virgelio Bayonon, hepe sa Police Community Relations sa CPPO nga dili pinausanay ang ilang gibuhat apan tanang mga nagpapili gipadalhan nila og imbitasyon. Gipasabot hinuon ni Bayonon nga adunay mga kandidato nga mibalibad kay aduna na sila mga commitments daan maong wa sila makatambo. Gapon ipa-confirm nato sa atong tropa din ang uban na may mga importante nga di sila makatin. Pwede siguro sila mo join nga to sa kung asa lungsod kay napa may pipila ka lungsod nga wa pa maka-covenant signing. Gitapos ang kalihukan, pinaagi sa pagbuhi og mga pati, simbolo sa kalinaw. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.